Adlaw Miyerkules sa Semana Santa, we are supposed to celebrate the Fiesta of San Vicente Ferrer, April 5. Padaghan ng mga pista karon sa mga baryo. Walay sa ulog ng pista tungod kay na hugya sa Semana Santa. Kay ang una, priority sa liturhiya mo man ang pagsaulog sa pagpasakit ni Jesus. Ay tambungan nato matag adlaw aron duyo kita sa pagpangandam aron angayan kita magsaulog sa pagkabanhaw. Sa sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo na chapter 6 verse 10, ningon siya, it is not the money that is the root of all evil. It is the love of money that is the root of all evil. Kanang siya, what does it mean? It means that the love of money leads people to commit all sorts of sins, such as adultery. When you have the money, you can do anything. All sorts of sins, such as prostitution. If you need money, you are in dire need of money, you go for prostitution, murder, theft, bribery. And lovers of money are willing to do anything to make money without considering the morality of it. Kanang sa recycle story nga kanuna nagpabit kanadto, buwan siya nakalimot. Dunay usa ka tawo sa panahon sa tabo, dunay usa ka tawo nga dunay display nakita niya dito sa tabuan, display of necklace nga mga gold, kwintas nga mga bulawan. Niya tutok siya, yang giduol, yang punit ang maong mga bulawan nga mga lahas, yang dagan siya. Unya gihukod siya sa pulis hangtod abot dito sa gawas sa merkado, dito nasakpan siya, niya sa prisuhan pangutana siya. Ngano nabuhat pa nimo ning pagpangawat nga naa man ang pulis tungod nimo? Na mga pulis around. Ingon siya, wa ko'y nakita nga pulis, ako nakita bulawan ra. Siguro pamalanong sa itong kalingon, kung consecrate kita sa kwarta and we love money, wala hinungdan sa atong pagpakasala. It is not the money itself. Is the love of money. Mo bitaw nga tungod kay higugma kita sa lapi, wala mangawat ta. Naka-istorya ko sa usa ka tawo, ang problema niya sa ilang pamilya daghan sila magsuon. Unya ang moatiman sa ilang inahan nga masakiton nga bedridden siya ra. Ano man, kay suon di magpakabana bisag naa silingan ra di mo duaw. Giingan ako nga doon na ba inyong masunod o kanang inheritance sa inyong ginikanan, ini kamatay? Wala, padre. Amo na. Kay there is no money in serving. Wala may kwarta niya pagkatiman sa inahan. So, ang ilang target nga makwarta sila. So, since there is no money, walay kabilin, muna nga sila pagkatiman. Ato, naghatag interest kanila ang kwarta. So, usahay mo na, magkuripon ka na ito. When we focus on money, wala na ang Ginoo. Kumita na nga, kanang sa ato kulingon, kanang iko na ito, money changes everything. And money talks. Mo'y mo patigbabaw ang kwarta. Although we need money, pero we earn and use it wisely. Muna awag sa Ginoo, kaya ang kwarta, grasya man na. The moment nga kini mahimo na nga sentro sa atong kinabuhi, mawala si Kristo sa atong kinabuhi, and then it will lead us to commit all sorts of sins because we have the money. Kung makalimutan ka sa pagsimba, we are busy with our money, with our business. So muna ang kahuyangan sa kwarta nga challenge ka nato hagit ining panahon sa Semana Santa. Ang atong focus mao ang Ginoo sama sigon sa gahapon nga pamalandong kanang ang focus nato ang sakripisyo sa Ginoo because behind this sacrifice
ang sakripisyo ni Kristo, ang pag-antos, pagpasakit, tungod sa ang gugma kanato. Actually, the Holy Week is a celebration of God's love for us. Gisaulog nato ang kasakit, pagpasakit ni Kristo tungod sa gugma. Naggugma, may nagtukmod kaniya, nabisan pa sa atong kabahuyang, iya kitang gidawat balik kaniya. Ang babag usahay di sa pagsimba mo ang kwarta. Ang babag diha sa maayong relasyon ang kwarta. Kay mausap ang atong kinaiya, kung doon na tayo kwarta, muna ang si Judas, one of the 12 apostles, nga higala ni Jesus, tungod kay nga trabaho, ang pagkatreasurer sa mga apostoles, muna na tintal siya. Tungod kay natintal siya sa lapi, muna na mo'y nagtukmod kaniya pagluib sa Ginoo. Nga ang kwarta, yung mga kwarta siya, kay hindi ba siya makapaghilabot sa kwarta nga ikuptan, pundo sa mga tinunan. Kunya, kita sa panahon nga tungod kay mas gamhanan ang kwarta kaysa gugma ni Kristo, muna iyang biyaan, giluiban, nagbudhi siya kang Kristo. Usahay mo niya atong kinaiya. Biyaan nato ang atong papangalagad nga Diyos nun, kay nga ang atong giapas, ang salapi. Muna usahay sa atong kinabuhi, mayunta kanabang unsa may plano mo ni ang proyekto. Ngon usahay ta nga makwarta pa ta diha. Kung walay kwarta makuha, wala project. Muna I rest my case mo paingon sa tao. Wala na padayon nga proyekto tungod kay wa tay kwarta nga makuha. So himuang ang kwarta mo ay Ginoo sa atong kinabuhi. Kay si Kristo tungod sa iyang gugma, iyang gihalad ang kinabuhi aron tungod kanato kita makabaton og kinabuhing dayon.